kwarta. Limaha, mas kwarta lagi ron. Ay sus, problema magana. Perbeda. Problema kaya kwarta? Standby ko. Hindi kahit Tanang really. kwarta. Sahay ko, lamig, smoke, say, balik shooter. Wadi makutkot. Amo lagi. Ana naman ta ana. Standby ko daw ko. Itay, Pangita ko. lambat ko siya. Pero ang kwarta, di mo na naon, maabot ra siya. Sakto na abot na. Sabi niya may kwarta ganito. Oh. Waging Kani wa jud si klaro, wa jud si kwarta jud klaro jud. May kwarta, oy. Oh, Pobre, pobre. sino sa kay kuy? Sinaw kayo. Magnaw ngadlaw ba? Uy, Bay Crispin. Ay, Oh, ako ring utang ni mo, Bay. Yay ha. Ignam to tinga. Dugay-dugay jud ko ka. Nawa. Ayun ko na may kwarta na abot. Okay ra. Abot din kwarta Sinsya ka. kay kay. Ignam to tinga nga. Abot ra ng kwarta. Ibang imo. Ako wa pa di pre. Ah. Yung ana sitwasyon na pre. Laro kay kapaabot ka na. sus paabot ko ni. Ano utang ni mo re? Muna ko yung utang ni. Ha. Yaya ni pre crispy ni. Abot ra gid kana Puti kwarta ko ko. palit ko an pre. Saman. Oy bandit palit na. Beer ko to. Ya, tagay sa ta. Ati ato lang tanawon. Tanawon na ko. Palit na nagkuon ni makaon ni. Makaon. Litson, litson. Oh, Litson itson. baka, litson Litson ba, litson? Ilam na kay. Ha? Ilam na. Ambot ka pila ka na. Sa mo tanga di mo kibaw? Ano 700. 700? Asa Nanandit? to? Hindi, si Binanson ba? Litson. Ilan ang litson ron? Lato na litson ron. 200. 200, 200. Oh. Pala, ang ulo pila. Ulo. Ulo. Ang ulo sa litson. Depende kung may buhok. May na litson na yun. Ano ni? Oh, para makakwarta ta. Saan na? Mo appeal sa dance contest. Asa Aray! na? TikTok challenge. Nandito Sa to. Riverside. Oh, TikTok challenge. Dako kay preview. Ang problema na. Wa man tayo uniform. Nina. Ya atong sayaw sa man. Katingaging ngagi si mana. Oh, kato. Pwede rito. Buhat dug ba? Pwede ba? Ano ba? Pwede rito. Nari ko dito. TikTok challenge man to. Mo ba? Haha, Yang kato. uniform yan saan? Ang uniform mail gi problema. Lima na. Priya to tanan ba? Uniform sa no? Ya. Limam tayo kita hindi madag. Hindi pwede ni. Hindi pwede. Oy, pre. Oh, Oh, Ringkong. Bay, Rek. Ah, nyagi na ko Saan, nya. Nakitaan mo ta mga tabog-tapog sa may kayuhan na tuloy. Kita mag binador. Ay, ganun sa yung istorya dai bayan sa Pista Dugan lagi, ako. pre. Amal ko pista dugan. Apel may TikTok challenge. Oh, nya sa problema dai. sulba do kwarta ang problema. Wa mi uniform. Uniform yun. No ta puy daw uniform pero inabangan ang sad ni. Gamiton sa adlaw pa ni, sulod adlaw ba gamiton pa ni. Ito ka na lang. Sakto naman kayo. Ay di ko masig sa antas tagiya. O kana lang. Ya tuloy balik man din. Balik naman na yun. Baka daw may tagaan pa siya barato. Ako may premium pre. Oh, Ako kayo. Ano sa man bingo pa na ano? Yung pista diap, bingo man na diha. Bingo. Sunod adlaw na. Ha? Sunod adlaw. Bingo lagi. Oh. So gamiton ni lunis pa man. Pwede magamit ni. Sakto naman kayo. Pwede pa ka. Sugot ka. Paukir kayo eh. Okay. Oh, Kita tanaw. Hindi da. Ano ang size niyo? Pili kong size niyo. Ya, tira. Ang size niyo. Oh, yun mo. Tinuod. Yay. Raram din dito. Sakto gini. Sige. Challenge pre. TikTok challenge. Pwede. Diba? Ano nga sa niyo? Kinatan niyo Ana, tisip ba? ba? Ayan ba? Oo. Wala mga bukton, liugan ninyo para di kayo magbitay. Ano mo liyo? Ano may nindot na? Buyo, inatay mo liyo buyo. Ana, aw, tunyo. Ana. Okay. Ayun na. Sama sampol. Ayun di ba? Sumayaw ka. Okay. Muna na siya. 1, 2, 3. Sumayaw sa harapan. Lang mahihiya. Yes, yes, na.